Nagpadayon pa ang clearing operation sa Barangay Dumlog ug Barangay Poblasyon sa Talisay City tungod sa grabing baha nga dala sa Bagyong Tino. Pipila ka mga seawall sa Barangay Dumlog ug Poblasyon ang nangaguba tungod sa dagkong bawd nga mugnausab sa Bagyong Uwan niadtong Domingo sa gabii. Gipasusi na kini sa Talisay City Engineering Office aron mapaayog. Samtang pipila ka mga panimay, naguba ug gagubang payag-payag nga anaa sa baybayon sa Barangay Lagundi ug Pungtod sa lungsod sa Uslob ang nabanlas sa dagkong mga bawd. Hinungaw kini sa Bagyong Uwan nga nasinati sa Subo niadtong Domingo sa gabii. Anaa usab ang mga gagmayng sakayan nga naguba. Walay natalang naangol. Nasuta nga gawa sa mga dagkong mga bawd, high tide ni atong tungura, pinungdan nga bisan sa Quartel Heritage Park sa lungsod sa Uslob, gilunupan sa tubig dagat. Samtang adunay pipila ka mga parte sa National Highway ang nakankan sa mga dagkong bawd.